1 Pedro 3, ay. 1 ang 12. Ingon na nasab kamong mga asawa, magasakop kamo nga mga mas sinutanon sa inyong kaugalingong mga bana. Aron nga kung adun naman, kanila'y wala magtuo sa pulong, basin pa makabit sila sa walay sulti pinaagi sa gawi sa ilang mga asawa. Sa diha nga mapaniid nila ang inyong matinawuron o maputli nga kagawian, himua ang mga magpagpaanyag ninyo sa inyong kaugalingon. Dili anha sa inyong dayag nga panagbuhay pinaagi sa pagsalapit sa buhok, sa pagpadayandayan o mga alahas o bulawan o sa pagsulob o mga himiling bisti. Kundili anha hinuon sa pagkatawo nga nagatago sulod sa kasing-kasing pinaagi sa dili madunot nga alahas sa maaghop o malinawon nga espiritu. Alahas nga bilinhon o yamot at tubangan ni Yaba. Kay ang mga babaeng balaan sa karaan nga naglaong ni Yaba sa ingon niini paagiha pananagpaanyag sa ilang kaugalingon o na nagpasakop nga masinugtanon sa ilang mga bana. Maingon kang Sara nga magsinugtanon kang Abraham. O nagtawag kaniya nga agalon o kamo karong anak ni Sara kung kamo magpinaron o dili magpalisang sa bisan usa. Ano tawag nun? 12? Maingon ng usab kamo mga bana, kinahanglan ipahiuyon ninyo sa kaalam ang inyong pagpuyo uban sa inyong mga asawa. Nga maghahatag o pasigungog sa babayi inyong mga oy, galamiton nga labaw pang mahuyang. Samlit uban kanila kamo nga masig ka manunod man sa gasa sa kinabuhi aron dili mabalda ang inyong mga pag-angkon. Sa katapusan kamo tanan kinahanglan managkaduyog, magbinatiay, magbinatiay ingon nga mga magsuon, maluluyon sa kasing-kasing o mapautanon sa hunahuna. Nadili kamo magbalos o paghimaraot sa paghimaraot, ni magbalot og sulting pasipala sa sulting pasipala. Kung dili nga panghinauton hinuon ninyo paayo ang mga magpahimaraot kaninyo. Kay alam ni ini kamo di pa nagtawag aron makapanunod kamong panalangin. Kay siya ang buot mahigugma kinabuhi o matawag maayong mga adlaw. Pagpugni kaniya ang iyang dila gikan sa pagkadautan ug ang iyang ngabil gikan sa pagsultig limbong. Pagpabiyai kaniya ang dautan nga ipabuhat kaniya ang maayo. Ipapangita kaniya ang kadaitan o ipagkabot kini. Kay ang mga mata niya ba magasudong uyon sa mga matarong. O ang sudong nga uyon sa mga matarong. O ang iyang mga tulunggan ipaabong sa ilang mga pagpamuyo at pananawong niya ba batok sa mga nabuhat o dautan. Kuya?